Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Hey, naunsa ka? Anong kalit nagkakatawa diha? Imuot lang ko na kunahon na ni Ifon ba? Muna mo ko yung gipasidanan daan nga ihagbong ko niya diha sa terrace. Ato tagda oy. Ang una-naon nimo ang imong gisulti karon. Ha? Kay unsa man gisulti na ako karon? Ang pag-ingon nimo nga ganahan ka dinhi. Kay mas makahimo tagbata. Ha? Ready ka na ba? Ngatagan ko nimo ganak. Dalia, Ha? o nga nung mitiurok man ka, bungol ka. Matod ko, ready ka na ba ngatagan ko nimo ganak? Mao na imong gisulti kanina, di ba? Basin nalimot kasi mong giingon. Nga patuon na to silang tanan dinhi. Nga in love ko nimo. O kay in love man ko nimo, Arnel, kunuhay. Angay lang nga mag-apas kung makaanak ko nimo. So, part lang ni sa atong drama, mao ba? Kaya sa pamadi ay, isulti ko na ako ang tanang nindot kung na ako sila tubangan. Okay. Saan ni siya? Grabe. Mukalit lang kulis mo itong naong. Kalit lang lakaw. Ha? Bahala ka, oy. Paita sa ini, oy. Pero, di magit mawasak mo naong na, oy. Bisulti kit siya. Nga kinahalan dili ko ma-in love niya. Tita, okay ka lang din, he? Oh, Yvonne. Wala ko'y problema. Nindot kay ning kwartong gibutangan mo na ako. Of course, tita. Natural nga anita kit ka ibutang sa labing nindot nga kwarto. Mausid ni ang paboritong kwarto sa akong mga ginikanan. Thank you, Yvonne. And tuod, magparty ta karong gabi, tita, ha? Oh? Nag-hire na kog makaandam sa atong pagkaon. Anha ta sa beach. Magpabutang kog tent dito. Kanada, nindot na. Ganahan kay kumuhanggap og labas nga hangin sa dagat. Labi na gyud dinig kabuntag. Sure, tita. And promise, ma-enjoy gid mo uban ako diri. And sa pagkakaroon, pahuway una din ha. By the way, may intercom din tita. Connected na sa kusina, sa sala o sa guardhouse. Pang emergency. Gipahilo na gud ning tanan sa imong amahan kini dapita. Yes, tita. Sige na. Pahuway na una. Ako na nang isira ang pultahan, tita, ha? Sige, Bon. Salamat. Sorry, tita. Nga doon ako'y plano ining inyong pag-anhitin eh. Uy, ninduta gid yung mga dato, oy. Dako kayong kama. Ay, mugawas ka ko diya sa terrace, no? Ninduta, oy. Marumag na sa postcard. Wow! Kanin sa hangin. Makita kay lapad nga loud sa unahan. Nindot kining dato. Makapatuyan lang sige pati. Niya pa sa panggipapilit ilang bay. Mura mo kung sa Pilipinas ni Dapita. Okay ka na diha, Lily? Uy, hala! Yvonne, nasa day ka diha sa terrace sa Pikas Kwarto? Maogi niya nga akong kwarto. Pero kung gusto mo, bailot ka. Ayaw na lang, uy. Salamat na lang. Na-enjoy ka ba, Lily? Oh, sobrang pa sa enjoy. Yago ko sa dapit kanindot kaayo. Uban sa gwapo, og love kay na kong bana. Oh, so, mura gina ikag naa sa heaven karon. Milapas maganit ko sa heaven, Yvonne. Pobre lang gud ko. Unya, mura ko si Cinderella. Ganian na sa dako kay palasyo.
Uban sa ako mahal nga prinsipe. Di ba? Panggaan ang kinagmaayo si Arnel, Lily. Sure! Andam na ako pakamatya ng akong bana, Yvonne. Tinuod ka, love? Ah, Tinuod ba gyud nga andam ko nimo pakamatyan? natural. Tell that to us part, di ba? Kamatayin lang makabuwag na tunduha. Kalimot ka, love? Thank you, love. Ay, lagi panggakos tayo, love. Uy! Gigkan yung ko basta ibutanan nimo sa kuntang kugo ng imong naong. Ganahan sa kong makabuti sa mo agi. Uy, gara sa ka ha? Gara ha? Uy, di na ko kaginawa, love. Kamot sa akong baby. Gusto na pakaliko. Uy, gusto na. Ay, maikog ta. Uy, nasi. Uy, pakiin ako. Wala si Yvonne. Ay, kumpiyansa. Naniida na. Padayon sa acting. Kaligo na ha, aron makapahuhay ta. Ay, di ko. Nganong di man ka maligo? Basta. Di ko maliko, eh. Di ba ko makapahuway kung maligo ko? Tita ka, Sige. Padayon sa imong pagkatawa, Lily. Kay dili na ka magdugay diha sa kamot ni Arnel. Uy, Buhaton ko ang tanan ha? nga mawa ka sa akong dan. Hugaw ka, Lily. Hugaw ka. Oh. Hello? Oh. Unsa? Naa na kay address sa usa sa mga customer ni Lily? Good. Good. Kana, mauna ang gusto kong mahibawan. Okay. Mauni ang buhata ha. Pamati. Kinahanglang tultulo nimo kanang maong lalaki. Susiha ang iyang kinabuhi. Pangitag koneksyon ni Lily sa iyang kinabuhi. Nakasabot ka. Sige, bye. Lily, sayon karagideeng tangtangon sa kinabuhi ni Arnel. Pagbantay na ko, Lily. Ako ang katapusang katawa, panuwaya ka. Lily! Oh, Lily! Jigger? Karo ka down. Maglakaw ta. Usa? Yo! Okay naman siya, Bigel. Kinahang muban ka na mo, Tiyo. Ha? Uy, nga naman. Basta, muban ka. Kung di ka gusto balik siya. Unsa? Tagaw, ato silang do. Ina nga, abangan to iyang jeep. Manglarga ta karon tong gabi. Unsa? Jigger, kadidarian ko din eh. O, sabi na hitabo. Unyat na pagsusi niya. Hipusa ang tanan yung mga gabi. Dali! Ay, susi ko tayo. Ay, di ko makamulakaw kung di ka muhatag ng kong rason kung nanong kinahanglang uban ka, be. Tiyo, ni anak ko kwarta ni Jeffrey. Kung nagamitan ako ni, mga, di na ako ni-irimit niya. Kung magpabiling ka din posible nga ila ka itorture. Para mutugan ka kung hain mo si Lily. Unsa? Kapanuway ko din kaon yung makaaka. Lihok na mo. Dali! Manibating napita. Kadagko sa bao din na napita. Pero, lahir agad kayo siya sa among isla. Kawan sa man ko eh. Kikul ba naman sa kumayo? Si Lily ka, ano? Gusto naman kayo naitabo ni Lily karon. Naon sa magyug ka siya? Anong kalit mo lang naputulang mo pandasulti? O kinsam sa ni si Chikar? Miss Lily. Ah. May problema ka? Ha? Kaya ganihar ko kabantay mo din sa dapli sa baybayon. Mura kag wa mahimutang. Kuan, Bilyo. Doon na lang yung nakahasol ako gamay. Oh, unsa man na? Basig makatabang ko nimo. Ikaw ba? Ay, nakasuloy mo na ako, Bilyo, oy. Okay ra ko. Dili man ka okay, Miss Lily. Ha? Unsay, sabuti mo ipasabot, Bilyo. Sorry ha nga. Nga usahay, makapanghilabot ko, Miss, ha? Ilahos na na gusto ni mo isulti. Unsa man gyud na? May naobserbahan man ko nimo, Miss Lily. Ang unsa? Unsa may naobserbahan nimo na ako, Bilyo?
Mura kag dunay akong problema nga imong gitago lang. Mao ba? Bilyo, normal man lang nang doon naging problema ang tao, di ba? Oo, pero bag-ugod mong kasal. Angay lang nga lulon kalipa inyong bation. Ug nagtuo ka nga doon na may problema si Arnel? Klaro man. Doon may problema. Labi na gid ikaw. Kibaw ko. Na problema ka ni Sir Arnel. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!